Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ako ang gipangutana ang akong amigo nga doktor kung unsa gyud ang makaparalyze sa tao. Nga ipasabot niya sa ako sa simple nga mga pulong. Ingon siya nga base sa medisina, daghan ong hinungdan ang paralysis o kasagaran nagsugod kini sa problema sa utok, spinal cord o mga ugat. Kung maigo ang utok tungod sa stroke, kulang og oxygen o trauma, ang mga signal nga dapat moadto sa mga kaunuran dili na makalusot. Mao nga bisan buhi pa ang kaunuran, dili na sila makalihok. Sama kini sa kurente nga naputol ang linya. Okay pa ang bumbilya pero walay suga. Aduna sa mga paralysis nga gikan sa spinal cord injury, sa aksidente, sa tumor o grabe nga mga infection. Usahay kalit ni mahitabo, usahay inanay pod. Sa simple nga pulong sa usa ka doktor, ang paralysis sakit kini sa komunikasyon tali sa utok ug sa lawas. Karon sa atong ebanghelyo nay usa ka milagro kung diin gipasaylo ni Hesus og giayo ang usa ka tawo nga paralitiko nga dala sa iyang mga higala nga giagi in town gikan sa atop sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Unsa may mensahe ani alang kanato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga kaayuhan anaa diha sa atong maayong relasyon tali sa Dios. Sa sugilanon gidala sa upat ka tawo ang ilang amigo nga paralisado ngadto kang Hesus. Wala sila makasulod tungod sa kadaghan sa mga tao busa ilang giabrihan ang atop. Klaro kayo ang unang pulong ni Hesus. Son, your sins are forgiven. Mark 2:5. Anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Sa pananaw sa uban, dili kini ang gikinahanglan sa paralisado. Ang iyang lawas man ang dili mo lihok. Apan kang Hesus mas law ang problema kaysa kaunuran ang kasing-kasing ug relasyon sa Dios. Kini mipukaw og kasuko sa mga scribes nga naghuna-huna sa ilang kasing-kasing. Who can forgive sins but God alone? Mark 2:7. Kinsa man ang makapasaylo sa mga sala, gawas sa Dios lamang. Niulbo ilang kaspa kay alang nila ang Dios lang ang makapasaylo sa mga sala. Karon kay wala man na sila niila ni Jesus nga Dios. Sa mga Bisaya pa, mao na diha nga nasuko sila kang Jesus kay nganong musulti man si Jesus anang mga pulong sa pasaylo anang tawhana nga sa panglantaw sa mga iskriba dili man siya Ginoo. Sa pagkatinuod, daghan sad nato ang paralisado dili tungod sa lawas kundi dili tungod sa sala, sa kasakit ug mga kahiubos nga hangtod karon gidamdam gihapon. Wala pa ka move on. Kay wala ka move. Wala ka lihok, dili ka move on. Gusto dayon ta og solusyon nga naa sa gawas nato, ang trabaho, kwarta, kausaban sa kahintang, apan usay ang kinahanglan una ang kaayuhan mao ang sulod. Ang una nga kaayuhan mao gyud ang sulod. Ang pasaylo sa Dios mao ang unang lakang sa tinuod nga pagkaayo. Ang tinuod nga kaayuhan anaa diha sa atong maayong relasyon tali sa Dios. Ikaduhang punto, ang pagtuo sa komunidad makatabang sa pagkaayo sa usa ka tawo. Take note, dili ang paralisado ang unang gihusgutan nga adunay pagtuo, kundi ang iyang mga higala. Ang ilang determinasyon mao ang tulay tali sa kahuyang ug sa kaayuhan. Klaro kayo sa ebanghelyo giingon, when Jesus saw their faith, Mark 2:5, sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagtuo. Dili lang ang pagtuo sa usa ka tawo ang makita dinhi, kundi ang pagtuo nga nagbuhat og paagi bisan lisod, bisan nakadaot sa atop. Ang pulong nga tindog dili lang pisikal nga gikan sa
paghigda ni bangon sidya, kundili simbolo kini sa iyang bagong kinabuhi. Ang paralisado nahimong saksi sa gahom sa Dios. Ang simbahan gitawag nga mahimong sama ni adtong upat ka higala, mga tao nga mudala sa uban ngadto kang Kristo. Usahay, dili nato maayo ang problema sa uban, apan mahimo ta magdala kanila sa presensya sa Dios pinaagi sa atong pag-ampo, sa atong pag-uban ug sa pagtabang. Ang pagtuo sa komunidad makatabang sa pagkaayo sa usa ka tawo. Story time. Gipanangutana pud nako ang akong higala nga doktor unsa may buhaton kon kalit lang nga ma-stroke ang usa ka miyembro sa pamilya. Mingon siya nga unang buhaton mo ang pagpabilin nga kalma. Ayaw pugsa nga palihokon ang pasyente kana ganing siging-sigingon nimo. Ilabi na kon nagduda ka kung kini ba stroke o spinal injury. Ibutang siya sa maayo nga posisyon. Tan-awon ang paginhawa o tawagon po dayon ang ambulansya. Iyang giduga nga aduna say mga early signs usahay kining kalit nga pagkaluya sa usa ka bahin sa lawas, lisod nga pagsulti o kanang lipong. Apan iyang gipahinumdom usab nga aduna po'y laing klase sa paralysis. Kining gitawag nato psychological paralysis. Kanang kahinta nga di na ka makadesisyon, dili ka makalihok sa imong kinabuhi, mura kag na-stuck tungod sa kahadlok, sa trauma o kakapoy sa huna-huna. Mga igsuon, mga anak sa Dios, dili tanan nga paralysis makita sa mata. Ang uban naa sa kasing-kasing o sa huna-huna. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga moduol kang Kristo uban sa atong kahuyang. Si Jesus dili lang mananambal sa lawas kundi manluluwas pod sa atong tibuok pagkatao. Hinaot nga matag usa ka nato makadungog sa tingog ni Kristo nga nag-ingon, tindog. Ug hinaot nga kita usab mahimong tingog og kamot sa Dios alang sa mga paralisado sa lawas ug sa kalag. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.